Gisikop sa National Bureau of Investigation NBI ang 35 anyos nga usa ka reservist apan nagpatuong kapitan sa Philippine Army human ilang bigit sa gun smuggling atol sa pagpatuman sa search warrant alas 6 pasado kaganiyang buntag. Si Luan Mirondina sa report. Unang gibuksan ang sakyanan ni Jefferson Higoy, 35 anyos, atol sa joint operation sa mga ahente sa National Bureau of Investigation sa Region 7 ug sa Philippine Army. Nagparking sa sakyanan ubos sa usa ka unit sa condominium nga nahimutang sa usa ka village sa sitio Tabay Mabaw sa Barangay Marigondon. Mato ni Attorney Renan Agustos Oliva, Regional Director sa NBI 7, nga nagpatabang kanila ang Philippine Army kabahin sa kalihukan ni Higoy. Humaning ini, misaka ang mga sakop sa NBI sa unit ni Higoy ug didto na ukayan ang mga high-powered firearms, ubang mga armas, mga bala ug uban pa. Nangayo sila og search warrant sa korte aron mapahigayon ang joint operation. Mo'y nag-request sa AMUA for assistance, so nag-joint operation ta. Ang details ikuan lang nato later, ha? Samtang gitataw ni Oliva nga walay mga lisensya ang nasakmit nga mga armas nga mo'y hinungdan nga nalutsan og search warrant ang dinakpan. Lain niyang gitataw nga ang ID sa Philippine Army nga gipakita ni Higoy usa ka fake. The Philippine Army issued a certification na wala sila gi-issue nga firearms ani. Kay reserve man nga sundalo. Wa man sila musugod ug wa may maabot. Pagabot na mo, gisugdahin din nila kuhan. Ang usa na kuha sa suspect, giluklok kanyang duha, ka-45, sod sa auto. Wala muluwat og pamahayag si Higoy sa mga pasangil batok kaniya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.